sa inyong alagad si Kangin at Fong Morales, and then my partner gapon ko diri si Juan Ditayat. Kumusta ka tanan? Asa pida always say a prayer mga kigsunan. Nahon tagid ang panganin upang pasalamat sa itong labang magagawang. Lord, thank you kay Lord sa imong ka namang grasya mga tagad. Thank you, Lord. Bueno, ang sutan po karon itong hatagan o pagtagad, no? Pila kini sa usa ka lalaki nga napatago lang sa nga Jinggoy. Kini gibawatan og duha sa radyo ni Ray Arellano. Kigsunan ang atong singer si Jinggoy. Kini ako problema ba ini sa akong supakira kay asawang resulta di Mayo. Hilig kay ni kanta-kanta niya. Ang kanta ko'y hilig niya. Kung nga nung problema ko ani no. Ano na ako pagsugod ng tanong mga pangitabo ha. Kani, natahon kani. Ay, hapit naging Pasko. Sunod buwan, musunod ng berber. Tili, berkol, berber. Berbeda September, October, November, December. Berkol, berkol! Ay, kanta ko be. Kani katahon ako. Ay. Nisampot na yun ang kamaldita sa babaeng kuragan. Nangapusgay ang gihay sa pagkabulak, kay nagtuman man sa gusto nga yabang. Pangitag mamay sa bibi mo, aron ba kapatuyan ka sa gusto. Puslan man nangabog kag ang gihay, ihurot na lang gayon ang puhunan. Unyag mapildi, uban na lang sa taga-morgue. Piyo nga ang mataog sa pungingin mong dunggan, aron sa kauwaw di dutlan ang alaot mong dungog. Pagtiktok pa, pagbila-bila. Woo! Ay, uy, day, gano, day? Dong, sugod karon ba? Ayaw na pagsigi gawas-gawas, ha? Ano ba? Oh, nalimot pa. Hapit na Pasko. Ting-ukoy na ros mga kinugos ni mo. Usay tingol ko ya. Ang imo mga kinugos, magsugod na rin paniid kung asa kanila masakti. Ting ukoy. Unsay nga? Anong ukoy yun ba? Ting-ukoy na ron. Ting-ukoy. Kay ganina, no? Nagbadhas-badhas ang anak ni Pidot. Sige, agi gidris bay. Kada agi, makitaan gani ko. Dayon, nangutana dayon. Ma, kumusta ma? Ibong malantang anong mangumusta na to? Ay, naunsa mo kayo. Natuloy ginugos mo na to. Magpapa na siya na. Kung mo nang magmama sa tiyan mo. Iya, nikugos na ko diya nga man. Ito nga nagsawa mo di ka. Laibis kayong magpapa siya na ako. Yung manang siya ni mo. Oy, Sa'yo, ibe. wag na problema na ako. Magmanang na sila na ako. Okay ra gyud. Ay, kaya nga nung biya ha. Naunsa biya ka. Ay, kinukos ko na ako. Naunsa matawon ka. Oo, na diha ikaw sa pataka ka lang sagid pangugos. Ikaw, boy, natural mo na. Ipakugos mo ta. Mao nga. Ay, malit lang tada regalo taon pas tumang kinugos. Kay bir na ba? Unsay mamalit? Daghang ka kwarta mamalit ka daan? Ikaw niyo, di kay kinugos na eh. Naa. Bao na ha. Nga nga nung reklamo mga kasako mga kinugos ko pilitan mga pinasuhan. Ang be kay mo dugo mo sa dayong ka, di makaparehas na ako nga may kay mo daglihay. Ayasan ni mo taon, Sandra. Ikaw ba, abtik mo sa ka. Basta na ibunyag, kaon may mong giapas ito niya. Manghugos din ka noon sa mga eh. Oh, ako din ang hanggaday, sila man. Mao gani. Kana kay kinugos ka, mikugos ka na, kinugos ka, mikugos ka sa bata. May obligasyon ka sa bata na imong kinugos. Sa obligasyon, dahil patay pa sa obligasyon, pataka man lang kay. Obligasyon nas ginikanan, oy, ang pagbuhis ilang mga anak, dili sa nangugos. Dili mo na buhi kung sabuti mo gud. Moingon ko obligasyon ni mo dili na pagbuhi, kun dili pagpugos. Pero manana ang seminar nga ikaw may nagugos, ikay silbing kaduhang ginikanan sa bata, di ba? Oy, di Ginoo na mao. O sige, ha? Ug mao man gani na ayaw kong ingna nga sa kadaghan sa imong mga kinugos, obligasyon na nimo sila tanan. Ikaw ba, wag ka sabutaw na ng mga kinugos na to. Buot ipasabutan na, ikaw nga usa sa mga nagkugos, may obligasyon kas pagtanaw sa bata, sa paggiya sa maayon niyang ugmas, maayon niyang ugma ba? May ikaw kay ikaduha man kang ginikanan nga ang nakadaot gud nimo gud mugos na ka para makakaon ka noon sa butaw kay mura ka kaon wa kay kaon di sa ato Grabe ha, sakit. Mo, ano yung yato nito, di ba? Oy, grabe ha, sad nimo sakit na kaayo. Unsay magtuni mo ingon anak lang chuko ka. Dili na ta maglalis dahil dili na ta maglalis. Kung ikaw kay pagbati sa imong mga kinugos ako dili. Ayo koy parehas nimo ha. Lailain mo tag kinugos. Ikaw tago kung mahadlok ka makitaan sa mong kinugos. Kanya herang ingnon kasi mong kinugos nga kuripot. Oy, kuripot ko taon.
kuripot ko kung sila pasultihon. Ay, amutin mo Sandra. Basta ako, pinanggaan ako ng mga bata nga akong gikogos. Kaya sila yung muhatag yung respeto na ko. Ikaw, wala mo respeto ni mo. Kay gawas ka ti ka, swapang! Pagyan kay ka. Ang tinuod, pero may maglalit sa akong asawa taon. Ay, gawas nga lahig prinsipyos kinabuhi. Nakita sa akong lahig sa batasan. Unya? Ang sabi dong? Sir, inyo ning order sir nga video kay sir, video Ha? kay. Uy, saan ko dira ni? Kini si kuan man nila si Cassandra Magtulis. Ah, ako asawa? Imo ni asawa sir. Siya binag-order ni sir. Usan ni kasit siya niya Bluetooth speaker o kining DVD video kay. Ang ano, nag-order mo siya, anak? Nawa mo kalibutan na ni sir. Iyam ning giutang dito sa mutindahan sir. Pagdilog ko prima ni sir. Okay. Na-receive ni mo sir. Ay, kanahan ni Bayhanay. Asa mo ko nirmade? Uy, hala! Naabot na nga akong gikuha sa RA Appliance Center. Bida si Debo, ano nung utang gani day, ha? Para Uy, sa'yo nung utang ilipas gani? ko, naatay kalingawag kanta. Nung sa mataon ka, uy. Di ba ka mamagin ako? Ano di ay, di ka ganahan ini. Hili ka makanta ka. Ay, okay ka, hilig lang yung kanta, pero okay na na kung sista-sista. Sus, karaan na lang si Stay, kapuya na, tiniguang mo na. Ano ito doon? Kisang bayan na! Ako, Na! Pida na din tayo kwarta! mangayo ko ni mo. Recorded by X Thunder Gaming. Ikaw ba nagbut-buot ka pangutang, oy? Di man taon kang magpahibawan ako? Ay, wala lang kung magpahibaw ni mo, kinagtuo kong malipay ka, kay hilig ba kag kanta. Wala giday, pero di pa karon kaya kibaw mo dagdag-dagberanan. Sos, kaya lang ni mo, oy, ikaw pa. Sandra! Hello, mic test, hello. Hala, kanindot sa inyong... Pero okay, Marie. Uy, ganahan ka ito mong kantaan ni Marie. Ay, Mare, bago gitaw ni Mare, para makapraktis sa jukong kantaan ni Mar, badindot ay ni. Ay, murag may plano tingali kang mo apel o amateur hour, Marie, no? Ay, nga, kakarasa na mature hour, oy. Ang sa di mong apilan, Marie. Aw, maman, so nagjukog maayo, Mare, mo apel ko ng tawag ng tanghalan. Wow! Yung yawag tripping ni mo, Marie. Uy, Ay, sige, ikaw sa nakanta, Mare, kay mag-andam ko sa tumas snacks. O sa may katahon ni mo? ay, naiusahay, Marie. Usahay? Naa, biso kanunay ba? Narikanta ka kanunay, Marie. Naa, katong kanunay magadamgo ako. Uy, saan ko din na? Kaya mo, sa mga tao ni Sala. Saan, inom mo din eh? Ay, di man ko si Maritel Madong, yung nagkanta-kanta may sa itong video, okay? Sa nagkanta-kanta may, nag-inom lang sa may ginagmay. Nga, ginagmay ko taong kadanggalan ng basiwa ng berkol-berkol ninyo. Tabay, Bida. berkol! Berkolo ko lang naong mo ron. Ay, ko pa yung dumena! Hampir ninyo sa kisa berkol. Wap! Mauni ka ba mo? Ay, nga naon sabay ako. Eh, ba't di man sa magsigil na may kanta niya, wa may tungab-tungab diha. Ay, naunsa ikaw, bagyunam taon na nimo taon, kung limpyo ni Spy taon. Ha, manglimpyo ko, oy, manglimpyo ko. Bago pa may nahuman si Maritel, ma. Wala mo magkasugat dito sa tuwas. Sugat eh. Pero sa kanila na ko dahil, saon nga, samparay naman itong miglakaw taon. Wa manggod kay siya may kanta ko dong. Mo nang dalisang na igo. Di man parehas na ako nga pilak album akong kanta. Ha? Yung album? Bida. Kung di na mayo drada. So nga di man ni maayo. Ay nga nung dili man. Nga mao man na akong kalingawan kay sa magsikog lakaw. Kayo nung nara kusbay. Gasto kayo kung magsikog lakaw. Kani kaya ni mo kusbay. Di na ko laayan kay na. Mo lagi. Ha? Di lagi ka mo. Di ka layan, pero di sa kam limpyo din eh. Kaya sige nagkakanta. Manglimpyo ka ni koron. Bibitabi kay manglimpyohan. Limpyo ko. Paglukag lang sa nga tubig. Ikaw na si paglukag dito. Kay manglimpyo pa man ko dire. Di. Yung ginuo ko ni Modra. Ginuo ko ni Modra. Kay limpyo dire o. Ikaw dire o. Ikaw. Amo! Di Modra! Kita na ako nga doon lagi kausaban taon kay kaniadto nga pa mi videohan ako ng video kihan ba nang limpyo gyud kay abong bahay taon pero karon pura magwari pagtagat sa usawang mga tabahoon sa bahay mao nga nagigsulti ko niya klaro ho na nito eh Ano may klaruhon dong? ikaw murag pasagdan man ni mga trabahoon dito sa bahay taon sige man kanta-kanta diha hindi ka nako kanta-kanta ka inigulin ako sa baho kanta-kanta gyapon ka sure wa ka puli ana wa kita bawo na imo dito sa bahay Sabo din. Sa kutay waoy. oh
Kaya nalimpyo ka rin na, Disbay? Nang limpyo, oy. Mao nilimpyo ni mo? Sa una mas lain man sa tungkol sa kasinaw karon. Mapandol na ta kay doon na may mga butang nga wa taon nimo mahipot. Pandol good town. Wa pa lang yan ako masilhigi din. Kay dito man. Agay. Agay. Sakit. Oh, naunay ka, napandol na ka. Wa man ko na pandol ko eh. Ano usab day ka? Agay, natunog ko tamtax. Mao na diha, natunog ang tamsya. Sakit. Pagiliw ya. Kita, oy. Agay, may gani kayo kadut. Agay. Kita. Oy, sabi ba, bulingon din ka nagkan ba ha? Wa ka ba ba? Ay. Maglabarong ko daw. Bagas ka. Agok li sa kapoy ba yan na ka? Pila ka blakat mo pila ka blakat mo galing mo yung gilaban. Wala mo ang kanta. Abi na ko, kanta-kanta ko ang humbag bilang laba, kanta yapon ka. In your eyes, I can see my dreams reflections. In your eyes, I can see the reasons why our love's so young. Pagkusing, iko dong. Pagkusing, iko ba? Ay, gusto po kusgang iko. Pagkaburot sa ito, biyali ba yan na Iko. pagkakin doon, pre! Kini ako kasawa, bot. Sakay tawag na ka niya. Frustrated singer, baka frustrated murder. Taas kay nga bisyon nga mag-singer. Bisag yabag. Unya. Dada, istorya ta. Ari ko da. Unya na. Tiwaso ko ni Glimpyo kay gusto kong humanon ko ni tanan. Unya, ikaw man magkatakanta na dayon ko. Karoon lang kay, di ba ko yung trabaho, may nga niya ako sa bahay ba? Huwag ko yung trabaho ron. Pero, wapa ko, huwag mo kayo trabaho taon, may mo sigil ka video kilya. Nanadali ko doon. Ano ba? Kung may plano mo ka mag-singer ba, yun ang taong pang ambisyon dahi. Bida niya madaday. Sa kinsabi positibo mo dahi. Taas king lubi dahi. Time para ko, ikaw ba? Anong initan man gyud mo akong pasigat na kanta dinis bay? Unsa man gyud gusto nimo ha? Ngumasikog laag. Oh sige, ipusa ang video ke. Ipusa. Kaya ato ko magkanta-kanta sa 139. Oh? Asa mo ito yan? Sunod sa 138. Recorded by X Thunder Gaming. Susunod sa madrid, ha? Wi-Fi porto niya, ha? Sabalay. Saka siya, ha? Kulunit, may sunod sa madrid. Maabot na ingan ana diha kay sunod sa 138. Sa may sunod anang 138, ba 139? Ha? Mao ba? Sa taas ana na video kiha diha. Gusto ka nga adto ko perme dito. Ikaw pasalamat naman gani ka nga dili ko masigig laag. Kanaara ko dinhi Tao gani malipay. Hoy, nalipay ko nga nakas bahay. Ha? Kay, imbes na nakas bahay, daghan tagag mahimong trabaho. Pero sa di tabo, wawag yung kahimong trabaho. Sige, magkakanta-kanta. Natural magkatakanta ko. Ang ams mo sa sayaw ko. Unsa man ni diskuhan na din eh. Video ki man ni para kanta man eh. Ubahin mo ba ay kung hilabi ko no bi? Kung ikaw ba magkatakanta no, okay maghilabot mo diha. Busa hilaw diha. Sandra! Sige lang yung tawag dali sa niyang asawa tungkol sa video kay. Hangtod nga usak higayon niya na. Maway akong naabtan. Oy Mari. Oy niya man lagi mo. Napunsa man mo din eh. Oy. Napunsa man mo din eh. Ay, kuan Mari, kanang ni Amis si Perfecto Mari kay siya may kuan karon in charge sa Kalingawan para pista ba din sa atong sitio. Uy, hala, happy naman dahil ang fiesta sa ato, no? Oo, ma'am. Ugma ang opening salvo nato. Unya, magsugod na yun ta sa atong pangadji. O, kalingawan kada gabi eh. Mao ba? Unya, usa may mayo di, ha? Oh, pigto saldi, kung unsay unang Kalingawan nato ron. Kuan, ma'am, Sandra, kanang magpakontis mi og video kissinging contest. Hala, uy, apil ko, uy! Apil jud ka, ma'am. Kaya sa mga kasamang pangayuan og solicitation para sa atong premyo. Unya, mahangyo sa mga kanang imong video pihan, may atong kamiton. Okay na ka, ma'am? Ay, okay, nagid kaayo ko. Basta ha, mapapila ko sa contest, ha? Oo. Muapil ka, Sandra! No? Ano? Muapil ka sa konses? Porbida mo. Pakauwaw na ka, Uy, Jikoy! Mabitaw! Okay na magamit ninyo kay pero ayaw na taon pagkapila-pil ng contest taon. Oy, ayaw pila ko asawa, kay mauwaw ta. Time pa sa usay, mauwaw. Uy, Jikoy! Ay, kung ingna ana, ha? Insultuhon ko nimo, ha? Galimot ang asawa ko nimo. Ako'y magbuwas akong pagalingon og dili ikaw. Kung di ko ninyo maapilon, hala sige, dili ko mo dawat ang inyong solicit o dili ko magpagamit anang video kay klaro? Mari. Supakat ko ron, Jikoy, di ba? Ha? Magpagubot yun sa fiesta din sa ato. Supakat yun ko ron! Oh, Sandra!
Mawagin yung problema na ko sa kawasawa, gahi, aliyo. Di subkirang numero 1. Muapil yung taon nga, di ba man kung unsag yun siya mudag kanta, na kinantahanan niya. Ang duyog na norte, siyang kanta to south. Saan magkadao ka na? So klaro kayo pakauwa lang ni. Pakauwa siyang bana taon, bana ko niya. So di mapil yung kong kauwa. Saan mataon na ako akong usawa? Bam, sa buhato na ko ani. Palihog, matsurista mo yung kasaon na bambina. Palihog tabagi ko be. Unsa man kung kami pasultihon, jinggoy. Hello, Ate Fred! Good morning, Ate Fred! Bam, good morning, Bam! Kuya Gina, good morning! Ron, may adlaw. Ate Jinjin, good morning niya! Morning ninyo, Ate Presley. Jen, may adlaw, Jen. Ito mga naggo atong imnon ha. Mao ang Said Panyawan Coffee Mix. Mo na nindot kay para sa ato ang trabaho. Salamat kay inyong tanan sa mga tao nga nanginom na sa ato ang Said Panyawan Coffee Mix nga the best kay natong imnon kay makalingaw kayo. Labaw pa ni sa makahappy gyud kayo nato sa atong trabaho. Okay, Ate Pres? Okay, og sa di pa di ay ko magpasalamat. Ay, happy fiesta tingali, belated ani or advance no sa Inayawan San Agustino. Murag advance ni Ate Pres. pardon. Oh. Belated happy fiesta diha sa Inayawan. Ate Pres ni Kapitan. Kino to Kapitan? Kapitan Kirk Brian. Kirk Brian Polio. Oh, sa mga Og naaluna pa dana diyan sa lalay, may pagpaminaw ni mo dialon. Og labi na gyud sa mga Raganas family diha sa Tugas. Oo, Thank you sa kayo. Kuan, Badana family. Badana. Mga haka. Rejuel ko? Oo, sa mga haka. Sa mga haka. May Thank you fiesta kanina. ninyo diya. Belated happy fiesta ninyo. Og akong pasalamatan ng tanan nga nagtumar. Nag-maintain karon og Said Panyawan herbal capsule. Said Panyawan herbal capsule with garlic. Said Panyawan herbal capsule with mangosteen para sa ating mga high blood, cholesterol, katutaas og sugar. Ayog sipyata pag inom kada adlaw, katulad sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka makaon sa imong pamahaw, inom daan og usa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Inig pa di ni mo, mao gihapon. Usa gyapon ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule, imong inon, una ka makaon sa imong paniudto. Mao gihapon inig ka gabi sa imong pagpanihapon. Inom na pud kadaan og usa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. O kalang nato na problema, aning kidney o UTI, ayaw na mo kabalakay, di na mo angang mahadlok. Tuwid kay doon na nin makatambal, makaayo ng atong gibati, bahin aning kidney o UTI, kini mo ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kogon Herbal Capsule imong immune kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimutan alang sakit og UTI, Kogon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Oh, sa tayo. Uy, sorry. Mapalit nimo kining Kogon Herbal Capsule sa butika sa Rose Pharmacy, Diding's Pharmacy ug sa Queen's Pharmacy. Okay, thank you kayo. Salamat kayo. Ato tapalitin to ha. Unya sa tanan po nato mga kaigsunan nga migamit sa tuang Sidlin Mint Oil. Thank you kayo yung tanan ha. Kamo na sayon kun sa kaepektibo ato ang Sidlin Mint Oil nga tidud mo tan sa panuot pamaol panakit sa kalawasan. Varicose veins katul-katul kutos ka bataan likay pagita sa tinggi. Kun manghaplasta sa Sidlin Mint Oil nga anhara mapalit sa butika, di ba kayo gili? Sa butika na gyud Bangigson. Ana ra gyud to mapalit ang tinuod nga haplas nga Sid Liniment Oil Gums. Wa gyud na sa gawas Bangigson. Amo ginabalik-balikon. Wa gyud. Sa butika ra gibaligya ang tinuod nga Okay. haplas Sid Liniment Oil. Tuaray. Tuara sa butika ang namatud-an nga epektibo nga haplas Sid Liniment Oil. Tuara sa butika. Tuara. Wa sa gawas. Mao na gini, mao ni kiingon ka nga tuara. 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 Allah, tuara. Basta nagas gud. Kita kayo mus gawas bigala. Piki. Tuara. Tuara gyud, tuara sa butika. Pero mapalit sa butika sa di butika, ulit sa tuba sa butika. Asan? Ang kuan ano ta sa Facebook. Ano Oy, ta? atong ipaibaw nga hakto ang ato ang kuan account sa Sidlin sa Facebook. Unsa na yung account din nga gibutang? Wala ang bisitahan na to ang page sa Panyawan Herbals Incorporated. Aha. Mo na siya gams. Oo. Nya i-type ninyo ang Panyawan Herbals mo gyapon. Ah. Type nya. Onya, ayo kalimot ka ato i-like ang page magigala. Okay. Makita dili tanan ang mga genuine seed marketing products. Ah. Og ang mga Panyawan products sa seed marketing
Mao na ni, mapalit na sa Shopee na. Shopee? Mao na siya, mga ison. Mao na na. Mao na, tinuod, mao lagi na, butika, Shopee. Oo. Butika, Shopee, balik-balikon, butika, Shopee, butika, Mao na. Shopee. Mao na. Daghang salamat kay Migala. Okay. Wala ipagbuhat sa itong mga amigo, Gabs. Na ako'y nakailag, gamitan ko ka ng sedlinimit oil, Gabs. Wala ko na, kumpare ko ng stripon. Ha? Si Eugene Nabidad. Kailangan tipon. Eugene Nabidad. Wa Rilo? mi na tipon. Wa mi na. Eugene Nabidad. Rilo? Kay Rilo? Ay ako. Rido! Kailangan Eugene Eugene Nabidad. Nabidad ba? Kumpare ko nun mo? Oh, nakailabi. Eugene Nabidad. Oh. Ah. Yeah, si Chiche Bana sa anak ni Tipon. Ikaw saan sila, Pilis? Pilis Nabidad? Di katong December times na ba? Amo tayo naman si Tipon ba? Basta anak ni Tipon ko na Bana sa anak ni Tipon. Ah, mo ba? Oh, si Di Lawrence, anak. Oh, alam mo siya. Nanay na yung si Tipon na Lawrence, magpupulan tayo. O si Vincent de la Concepcion sa Santa Xigams. Mo na sila. Labi na gid ka, grabe kay Mamina doon sa Ah, pero, are. anak kay Bus Lawrence ko. Siya. Kisa ba Lawrence? Kisa ba na anak Lawrence? Si Rami na, yung asawa. Ya kini Lawrence. Nabidad. Oh, Eugene Nabidad. Yang ba na? Eugene Nabidad. Oh. Yang asawa, si Pilis. Si Eugene Nabidad is Oh, si- anak ng amahan niya. Amahan na sa anak ni ang asawa ni Lawrence. Ah. Pero siya, bata na namon ni Kwan. Anak pa kanan niyo. Bata nyo ni... Matel. Ah, Matel. Aday na mga anak na. Natin yung order biliban na kung ano ko doon. Ito mga Kwan, kailang. Mga kanhiayong panahon. Ya, si Kwan sa grabe kay gamitan og silidiment oil gam siya. Ang radyo pa jud si Patrio kayo. Isa man? Si Gani Pires. Gani? O Gani Pires. Anak ko ang Gani Villarojo. Gusto Gani bala. Oh, record niya silang Gani. Ah. Wala Gani Pires, eh. Labi na gigap sa kalendariya ni Siati. Siati kay gamitan rin ni Siati kanang kuan ba. Di sa new frontier mabulo. Okay. Ano dia mangaon sila si Kalern ang mga Interlock boys. Okay. Guys, ang mga panyawan guys kuno kuya. Thank you. Salamat kayo na. Daghang salamat ha sa Okay, pagsalig salamat. tugkad kay nga plus Sid Liniment Oil. Bam! Well, thank you. Good morning. Alam kayo mo di ha, Mylene Inot at yung listener sa kaya ko sa barko. Magsunod ko na sila tawag naman nun. Mylene Inot from Ayungon Negros Oriental. Pero niya siya magpuyo sa Cebu. Miriam Olciano o Grace Ralios diya sa pinahagbong subang dako Mandawi. Yung manusab dito nila ni Kaloy Abinuha and Busing Arcia sa Inupakan Leyte. Mr. Ernesto Tero o Ma'am Christy diha na Cebu City. And Mr. Dudong Isaw ka ni PNP member dito sa Oslo. Ayaw ko makalimot ha! Sa celebrity ko Jake Dio Rizop. Sa inyong pagpangaligon sa iyong buntag, ang ato ang sapon para sa atong mga skin problem. Para dili mag-dry yung skin, para mag-kutis artista, kutis porcelana, liban na ka na mga kababayan. O dili mag-inon tapugis-pugis, magkatul-katul. Ano yan? Sa celebrity ko Jake Dio Rizop. Ano rin mga sangkap, gulutan tayo ng papaya extra. Bunga ka mga skin problems, dangop naman kita o gamit kita sa celebrity ko Jake Dio Rizop. Papan mangutan na naman ka mo sa butika, ayaw ka mo anang kasuroy-suroy. Thank you. Ate Pres! Okay, ang sender na ito karagad-lawan. Si Dudong Jinggoy, Ate Pres. Jinggoy. O, kani si Dudong Jinggoy at Ate Pres. Nakasawa ni kanang ganahan kay katakanta ba? Niya ang problema, Ate Pres, kay magbuwag lagi. Ang duyog to as norte niya yung kanta to south. Mga diha niya, giana siya silang mga silingan nga papilo ka mature niya, sponsor pa gid siya. Ang ila ba yung karaoke may huwaman? Oh, may gamiton. Ingon siya. Okay, sa ko problema. Niabot pa niyang badas Jinggoy. Ay, pakawaw ha? Sadi ay, pakawaw rin ko. Sige, di ko pawaw mo karaoke. Di ko batang solicitation ninyo. Basta di ko niyo papilo sa amateur. So, pakag yung ko ninyo, di ba? Gubot ko yung bistas. Saon. Apilo na lang, uy. Apilo na nga. Dong Jinggoy, bro. Uy, may na lang na, uy, na ay magkatawa. Tinuod. Kapilidya ba? O, kana, iya, diniyos na iya. Tapos, maling mo mga tao na. Tao, ana. Oo, tinuod. Isa, kanang inanap ito, maminaw ka na, magnakuang kaya nga na, dili pito ka maayog tingog. Mas nindot paminahon. Oh, nindot ay. Tanawon, paminahon ba nga. Puul naman sa nang mga nindot tingog. Uy, Ay, naamagali. Ate Pres, naamagali kontis gyud sa mga yabag, di ba? Oo, mas nindot bitaw na. Makontis ka na bang dito yun nga yabag ba? Yabag yun siya. Yabag yun siya. Namay, naiuban Ate Pres, yung yabag. Pero ba, ilhan man na. Ati, ba? Niingo siya, bam, ikaw, unsa may kasulti na to, ani, bam, nga, ikaw, maturista mo yung sa una. Unsa may kasulti, ani. Munta na si Ate Pres sa iyang buhaton. Amateurista rin si Bambina kaya to? Sa una, Ate Pres. Sa una? Oo. Oh, sagot Ma'am? Natukan ko. Ikaw dili ni ka maturista. Maturista rin, Bambina. Niingon mo to si Sana ko, diin ba kung sa gira ka na amateurista? 1975, pagsunod ako sa DYCB, Di man. sa pagsunod ako sa DYCB, naman may kauban talent ka mukhang taga-mature ka to si Jimmy Gumba. Kuy-kuy ko dito DYRC, na pa-audition ko. Oh, gitawat kang Mel.
Oh, pag kondisyon ako dito, niya ingon si kataon ako nga, you don't have to say you love me. Ah. So ko na ko. Yeah. Pag sugod na ako, when I said, Ah. I needed you. Nya. Dayon. Mga tulot ito kalinya, English Mr. Melberial. Dong. Dong ka nang. Practice sa kasinyo, ha? Ang pinakukignan ka ba? Guess lang ka dong. Dili, bubong nyo kayo kong timing. Kaya na ko nung mapilta og singing contest, ang video ko nung anang naka-advances nimo kung kamao ka mo gitar. Ah, diba? Dili ka bugo sa Ay, di sa timing. pag di ka kamao mo gitar. Ano lagi ating Chris Bambi? Di ba ikaw mo gitar? Mo timing mo gitar sa tao. Kanta sa ko dire Sa sa... kikanta sa to. Yeah, yeah. When I say, I need you so. When I said, I needed you. I needed you. turod. You have said... Karon, kanta sa ko... Sa pangmil. Sa pangmil. Dong, kani, uli lang sa kanyo. Yan, apil sa ko dire sa... Apil sa ko sa... Napapagilay siya. Apil sa ko sa DYRF. Kaya tanang istasyon taon, nagikantahan man ako, nakakanta man gani ko Channel 13 kato sa HP. Yeah. Dito sa ko DYRF, di lang sa ko tiduyog. Dong, ayaw tanaw diri sa sista. Kayong tanaw gali ka sa sista, kablit na ko, kay bawon may daan nga, di ka ka-timing. Gingan ko eh. Pero, sa tanto na kong apel-apel, nakaraog ko sa The Entertainer sa DYRF sa tuod-to. Nakakanta ko pa ka Domingo. Nag-third pa ko. Nakadaog ka ba? Balik-balik po ko Kung saan mo kanta to? Ha? Usay ka tayo. Maul gini balik-balik ang kanta ko ka ng kaya ka ng sana dili sa title na kuan man. Help me make it to the night. Ah, Help Me Make It to the Night. Maul yung katahon. Sa stasyon na, Ma-RC, ma-RF at Pwede ka ni kanta na. Sa- Sa stasyon na. sa nakakanta ko diwa RF device. Kana bang help me. Make it to the Sa night. DYRC, mo rin kung katahon. Diba, it's been kanta ko panahon nila Tikay o Val Gomez. Mo rin kung katahon. Kay Mato pa. HP, DYRC. Oh, kay Mato pa ni Mr. Villarreal, ang pagkapil ko sa amateur, dili magpili og kanta, dili magpili og tingog, ang daog na yung timing Aha. og diksyon. Kato na timing lagi yung gato ba? Tingog yung Michael Deming. Kanta ka. Nabatig tingog. Brother. Timing mo. Pero kaloy sa Pinuo, no? Oo, yan naman. Kaloy sa Pinuo, matugit ang pagampo. Sa DYRF, kanadaog nga lagi ko sa weekly, so nakapil ko sa grand final pa ka December. Yung apo mga kontra, mga mayong yung laki, pag grand final pa ka December, bispiras mas uslob. Yung ko ba, ulargan sa Kusibo, kaya apil mo ko sa grand final sa DYRF. Kanta ko. Pwede man yung gahel, saka nang nabitay Lambert at Kilod sa Vico, Descarbo. Pag-apil ako, na-third pa ko. Final. Nakapalit pa ko bugas para sa mong pista pagkaugma. Balik ka. Balik na. Kasi kung nga mo dyan sa tuwa. Ha? Lahi lagi ka manoy. Balik ta. Sige. Kaning iyang asawa kay mahilig manig-awit. Arita dire sa Salmo 47. Sige. Psalm 47 verse 6 to 7. Pag-awit ug mga pagdahig ngadto sa Dios. Awitig mga pagdahig ang atong hari kay ang Dios hari sa tibuok kalibutan dahiga siya pinaagi sa mga awit. Kani mo gingon nga kana kuno pag-ampo libi nang iagi og pag-awit gulyat mas malipay kuno ang Ginoo kung libi nang iagi pag-awit praising the Lord with songs nga ana. Mao tingali sa kadaang panahon gili sa atong panahon sa bagaon na pa nato ang pagpanguyab iagi garana mao tingay. Nasin ba sino? Oh. Oh, kay nindot dito haranahan ang babae sa una. Nindot kayo kanang bation ng babae. Karon, halika dire sa tambaganan. Singalan itong Cinder, Digoy o singalan niya. Jinggoy. Ang gisulti nila ni Ate Priscilla, paapilon lang aron malingaw kay unique man way maapil nga yabag, unique man malingaw ang audience. So manay ato ang primero na dungog. Na ako'y kaduha pagpili lag-asa. Ningon man siya nga dili siya pahulam og videokihan kung dili paapilon. Dili siya mahatag sa solicitation. Pananako ug para paglikay sa gubot, ayon na lang siya paapila. Ano lang sa pahuam ninyong kanang videokihan para di po siya mahatag sa solicitation. Ano? Ang ganda sa piyesta na man budget ano sa ligon sila panghuam. Naman sa Hindi na lipondo. may usay ba mga way sound system bitaw? Moabang pa, di ba? Na may nan. Mao lang pagpili lang ug ari ka diri kay Ate Priscilla para ba unique sad ko no. So naaran nimo pero timbang-timbang nimo do nga di gyud madaa. Naara gyapon nimo. Kasi di madaan kay ko mo mo. siya mapil kuno kung kaawaw ingon siya. Ay, play na lang yun siya. Good, unsay kuan. Katawa lang So, di ba, pwede sa siguro lang, sa buton lang nga, mo hatag siya solicitation, mahatag siya pahuam sa videoke, ingon siya nga, kanang guest lang siya, di lang sa contestant. Pwede siguro. Nasin. Kinagyapo ng contestant, oy. Bitaw. Pero lingaw lang ng mga tao kon. Mga tao. Oh, kay baw ng mga tao. Siya Rory kay baw na yung mga silingan nga. Yung kinantawan inaana.
So, mali ka rin yung taong siguro mga tao, ano niya. Ilan lang, kasagdi na lang na diha. Ganun, Ding Okay, okay. Oo. Okay, ana. Karon, huwag mong video okay, Oh. nakatawag solicitation, mga pilo ka matur. Katong nahitabo na ko pagkamil ko sa amateur. Nga naman. Bisa ko saan ako kanta. Nga naman. Kapit mo lupa akong mata, di ba ka tingog ang microphone? Salamat ko na ka din talumanon. Kada ko ay paso.